Alurayang unin din. Ay, hindi portalin. Nang. Okay, mga tayo bangon. Wow, macam. Eh. Ay, amoy-amoy. Okay. Anong sakit mo? Cekon na pasal bang diretso, di ko makita ni nalaw. Pakayuntasin. Speak mata. Invincible. Wow! Ano rin? Dugay yung speak mata ini nakitan sa bilpalaw. Natos lagpas. Hindi ko no. Hey! Olimpiasang mo yan. Why no? Ano ba yung sakit mo? Ay na! Bangsaw na yun eh. Thailand! Nasarang ikaw. Huh? Ano yan ito? Thailand, hindi ka. Ina ko USA. Ano brand? Bakit ka na gulo? Ini ang kabangsa sila. Ang sasarok-sarok yun ha. Pasarin niya ito, pula buhok. Ini, kuning. Gadong. Ano ko doon? Alikadan. Senyum dulu. Senyum dulu. Gamay-gamay. Allora yang intong palia. Patuto na. May tayong bukod sa tima na haday. Nauno na yaw. Pili-pili bansa ba? Ana. Pasarin out ganit dakat. Ano itong loud bound? Oo. Katuin na. Halika dahil. Sige. Wala ba kayo sa? Ay na dang. Na! Le! Yan na! Sige na dang! Le! Nah, silakan si Macik. Hey! Macik jangan goyang, tiada sound lagi. Iya. Nah, Macik. Kita apa ini? Macik. Hah? Nah, ini. Lagi. Sama ingat kamu berbagi saya. Dan si masuk menginasi. Nasar kau sugik sendil. Nalakadan palagapit malikadai. Sige na dahil halika.
Na? Mag-vlog na dyan ka mo? Na? Takap ka masih. Okay. Now! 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 Hoy. Hoy. Ule! Ule! Lalalala! Oh, okay. Yes, gambar dia. Cium dia. Cium dia. Lagi cium dia. Cium. Ah. Aduh. Lagi. Cium dia. Ah. Atau siapa? Le. Belum lagi macam jangan kau. Uy na, siya pagkausip po. Okay. Okay. Okay, tubag-tubag na ba siya?